Hi guys, for this video. As you can see, akong suot is orange lang gyapon. Just ka. Nagapon mi this bukid sa mga tarag asa namin. Napon mi bukid naninda pa mi. Kaya hot doon among tinda oh. 4 days pa wala kumpra. Hawan na. Nasulod. Ang ilalom. Patilok na lang. Patilok. Pero siyang mahurot. Tama-tama. Tambay migkuan. Isa ka bulan. Konsumo. Mga dilata pagkaugma. Pag isa ka bulan. Daot ang kidney. Kita mong problema sa tong sabon panglaba. Orat to. Away na akong sana pagod na. Da ka perfect eh. Oo, tanawang naong lang. Basta daw. Tanaw daw. Ang daraagtang rin nagputi. Alo o. Tapos ang ilong puti. Dari puro puti. Blush ko. Filter ka kadala sa mong naong ani. Kaka-filter batig yapog naong. Bayo eh. Maninda sa amin. Para masoko tong mga nangulga. Na mga nangutana dong ba? Asa na daw tagwa at di na tamaninda. Yeah. Ako reply. Reply. Bisan pag di tamaninda dong so bisan pag katong wa talaga tindahan sa una nabuhi man ta. Muman. Bahala sila ka explain nila eh. So na guys, wa pa mi nagtindahan buhi man mi kay wa mi anak gibuhi. Ka-travel pa gani. Piyay bahay pa gani mi. Travel pag Manila. Sana lang kaya karon. Pa-fresh lang mi kili. Pa-fresh! Ako pa-fresh lang mi kadali. Pa-fresh! Mga jug ma-fresh. Mga jug ma-fresh. Nabitaw na kanang uta. Asa na mo? Maliban sa tong pamilya, normal mga uta na magina sila. Pag ka ng mga kuan ba? Strangers. Strangers! Hindi ko sa strangers kuan. Plasticism, ha? Concern ko no hay ba? Asa na mo? Naninda pa mo. Ay ko niya ako'y kulangot diri mo. Naninda Plastic wapon. kanang no eh. Naninda pa mo kanang asa na mo? Asa source ninyo pag kuan ana? Unsa na magbuhaton ninyo? Muring. Problema ko na. Mahog yun. Kami na bahala na. Ay bro, to dia. No problema kami nila nga. Ato naman ang problema ko asa ta. Guys, dili mi mo ko ano buhaton na mo tanan nga makalaps big amoa. Correct. Sige kaingon mo Hamis kis Elton. Tsari. Bitaw eh. Wala gud mi nahadlok kan sirado ning tindahan. Sayang gud siya kay gabi among mga pagpaningkamot pero minahadlok kan niya isus karawan ko mga char lang. O minahadlok ka manirado ang tindahan. Expected na gud na mga hawa mi dire. Tapos plano gud ba na mga hawa tag January. No? Yeah. Wala dam ha, March abot pa daig March. Last year, mahawa tag May, abtan pa daig isa ka tuig, abot pag July. Pagkakuan March, tong December mahawa tag January. Ang hindi nung permit. Nung pag CCTV bitaw amo ako lang gay ko anan diri no kay gana ganing diha na naka-plaster ba. Taon ng CCTV, nakakuha ng permit, nakapalit nagbagong ref. Anak good tapos may nanirag kalit. Pero okay lang. Kay kaning gid among magikang pangkumpra dire, kuan man gid ni siya kanang piti-pitirang bang Ilton oh. Kay pangkumpra magid namo dire sa una, among mag-meeting ming duha. Meeting. Bitaw. Kumbaga among ingon nga atong kumprahon sa NCCC. Atong kumprahon sa NCCC is kanang kuan ba? Maghawa ta dire in case pwede nito makonsumo. O pas anang mga bihon, dilata, mga napkin. Ako na yung damit ng napkin. Bitaw eh. Charot lang. Tumao to guys. Update sa mga kinabuhi na pamilya sa bukid. Naninda pamilya dire karon. So mag-update lang po may asa na po di padulungan eh. Ay, Diyos ka. Bitaw eh. Ano magkabalaka og di mi maninda. Kaya mong bilat ang itinda. Bilat nga garing-garing. Ay, biset.
Bye ay marata. Sige bye, sige pag-check ka. Alam mo man istorya oy. FYI guys, hawa mi nanirado nga na bankrupt mi. Nanirado mi kay kasuyaan. Inani ka gwapa kasuyaan. May tawa mi nirado nga na bankrupt. Nanirado mi tungod kay mulikay na lang migsamok. Kay sayang ang tindahan pero sayang pa og simba ko maunsa mi diri. Sayang among live. Maura to, sirag maura to, tanabot na 6 minutes. Na sir.